Andam matud pa atubangon ni Vice President Sara Duterte ang mga impeachment complaint bato kaniya. Ug usa sa iyang mga abogado ang iyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Ato ibalik si John D. Esteban. Kumpiyansa si Vice President Sara Duterte nga wala siya inalapas nga balaod. Gibutyag kini sa bise sa paghihinabi kaniya sa media ato sa Pasko pahalipay sa taong 2024 sa Davao City. May kalabutan kini sa tulo ka impeachment complaint nga gipasaka bato kaniya sa pasangil nga kuno kalambigitan ni VP Sara sa matud pa bribery, plunder, graft and corruption malversation ug technical malversation kalabot sa confidential funds. Tubag sa bise, andam siyang atubangon kining tanan. Ontario na mo ang mga kaso and naa na may mga lawyers na naka-assign just in case na ma-file na ang case. Are we confident na ma-dismiss yun? Well, I am confident that I did not break any law. I did not do anything illegal. Pero syempre sa makita nato karon na murag wala na may rule of law, no? So pag naang kaso, amo alang yapong atubangon. Nakahigayon sa storya ang bise o ang iyang amahang si kanhi President Rodrigo Duterte. Dihang nagtupad sila sa stage sa nasangpit nga event. Naisgutan na matud pa nila ang maong mga kaso. Gani, nagpahayag og tabang pinansyal ang iyang amahan alang sa mga kaso apan wala daw kinigidawat sa bise. Na hindi na kailangan magbigay ng financial support, okay naman kasi napaghandaan na yung impeachment. Nung nagkausap kami, bago lang, sabi niya na since hindi ko tatanggapin yung pera, mag-lawyer siya para sa akin. So sinabi niya he will collaborate. He will be a collaborating counsel for all cases. So he'll be one of the lawyers? Yes, he'll be one of the lawyers for all the cases. Mo iyang ginaingon. And he's preparing his documents karon sa IBP. Kamatikdan sab nga dunay bandage ang walang kamot sa bise. Pero wala na niini gidirekta og tubag kung naunsa kini. Bar kanang batan-on pa kano na kay mga ginabuhat sa mga sa imuhang kaugalingon sama nang magpatato. Nya pagkahuman pag may edad ka na di nakaganahan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.